Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47, pilot testing sa first phase sa Cebu Bus Rapid Transit Project karon ng Setyembre. Libreng sakay sa pipila ka mga modern jeepney units dinhi sa Sugbo, Gilusa. Duha ka mga pulis nga naangol sa pagtubag og alarma gipasidunggan. 42 anyos nga ama-ama nga gireklamong ng lugos og minor de edad gisikop. Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, pilot testing sa first phase sa Cebu Bus Rapid Transit Project sugdan na karong Setyembre. Nakumpleto na ang ruta gikan sa Kapitolyo paingon sa South Bus Terminal o ganahan na kini sa 95%. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gikumpirmar sa Department of Transportation ug mga local officials nga testingan ang Phase 1 sa Cebu Bus Rapid Transit karong Setyembre. Kini ang resulta sa inahimong meeting nila uban ang mga ana sa transport sector nga gipaygayon sa Kapitolyo. Matud ni Transportation Secretary Vince Dizon nga ana sa 95% ang completion rate sa ruta sa BRT gikan sa Kapitolyo paingon sa South Bus Terminal. Laumang magamit ang mga C-bus units aron kasakyan sa mga pasahero ug suwayan usab ang mga bus station nga nimutang sa Osmeña Boulevard ug duol sa terminal. Subay kini sa pagpangita sa supplier sa mga bus gagamiton sa BRT. We will not have initially a station at the Capitol, no, while we are working with the province and the city officials for a final determination of the design and location of the station at the Capitol. Samtang gitun-an ang mamaymong disenyo sa Tucurum Bus Station at tubangan sa Kapitolyo nga pinasubay usab sa heritage laws uban sa pakigalayon sa National Historical Commission of the Philippines. Hinungdan nga giuyonan ni Gobernador Pamela Baricuatro ang neo-colonial nga matang sa disenyo. Mahinumduman nga nimong dakong issue sa miaging administrasyon sa Kapitolyo ang folia leaf design nga nakababag sa dagway sa Capitol Building. Hinungdan nga nakalapas kini sa kasamtangang mga balaod. As I said during the campaign, this is a national project. This is not a provincial project. So my goal is to be collaborative and cooperative to promote the general welfare of the people of the province of Cebu. Ubos sa pilot testing, libre ang plitihan sa C-bus aron makasakay og makaagi sa iyahang ruta sa BRT. Kuno galing magamit na sa hingpit ang Phase 1 sa BRT, usa sa mga konsiderasyon nga nakita sa mga opisyal alang sa operasyon mao ang paglambigit sa pribadong sektor ilabi na sa koleksyon sa plitihan. The twist here is that they're operated by the private sector, but the collections of the passenger is done by the government. So when you board the waiting shed, that's when you pay. That's where the government is. Once you're inside, you're paid already. Ipagkasab ni Mayor Nestor Archival nga sa August 11 mahuman ang katukuran sa unang ruta sa BRT human siya nagpakisayod sa kontraktor. At doon na hinuon siya mga konsiderasyon nga giduso aron dili maapektuhan ang ubang mga motorista kadugayan. All the while, I look at the plans, the actual design is very short. So that's why I was asking the
the contractor, and of course the DR engineer Imbong, to find ways to correct it. Because if you're not going to correct it, there would be a problem when everyone is, walking at the side street and it's raining. There would be problems. So might be some accidents. Ang maynungdanon alang nilang Dizon, masuwayan na gyud ang maong mega infrastructure project sa Sugbo. Human sa 13 katuig na nga conceptualization ug pagtuon, gikan pa kaniadto. After 13 long years of waiting, the people of Cebu and the people of Cebu City will be experiencing firsthand the BRT system, at least the first phase of the Cebu BRT in 1 month's time. Navarro, CCTN News. Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team mohingusog sa operasyon batok sa illegal parking, counterflow ug sa mga truck nga lukupon ang kunlapukon og ligid. Regular nga pagpanakop ipatuman diha sa ilang syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Hingusgan pagbalik sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team ang ilang operasyon sa nagkadayang lagda sa trapiko. Regular na nga ipahigayon sa ilang sakop ang mga operasyon batok sa illegal parking, counterflow o mga truck nga lapukon ang ligid. Giawhag ang mga driver nga magpabilin sa ilang lane kanunay mosunod sa traffic sign aron maminusan ang disgrasya. Namatikdan usab sa pangu sa team nga si Hilry Tuya nga pipila ka truck nga lapok ang ligid ang mag-agi sa kadalanan nga usa ka paglapas sa ordinansa sa syudad. Dili mo minus sa 5 ka mga truck ang giklamp sa team o pipila na ang gipasidanaan. Ang gisunod pod kanang mga counterflow nga uso kayo gihapon no, ligara gihapon hasta po ning mga trucks na to nga mogawas nga mga lapok kayo og mga ligid maghugaw-hugaw sa dalan. So mao na ako ang gifocus pod karon. Lakip sa gipasidanaan ang magpatakag parking nga gikonsidera nga mao'y sagad obstruction sa kadalanan. Matud ni Rituya nga ang pagpahigayon og operasyon sa maong lagda sa trapiko ang usa sa iyang prioridad tungod nagbabag sa kadalanan ug makabalda sa dagan sa trapiko. Matud niya nga ang direktiba gisuportahan usab ni Mayor Tadeo Junki Uwano. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gilusad sa Department of Transportation ang libreng sakay sa pipila ka mga modern jeepney units dinhi sa Sugbo. Matud ni Transportation Secretary Vince Dizon nga moabot sa 20,000 ka mga pasahero ang makapahimo sa libreng pilitihan. Tungod kay gigahinan kini sa gobyerno og 125 milyones ka pesos nga subsidy sa pilitihan alang sa maong programa nga ipatuman gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 5 hangtod sa alas 8 sa gabi. Sa kasamtangan, ang ruta gikan sa Dan Orhilio dinhi sa Dakbayan sa Sugbo paingon sa Park Mall, Mandawi City. Mao adunay libreng sakay. Apan gitun-an sa DOTR ang pagpalapad pa sa maong programa alang sa rutang Talisay paingon sa IT Park. Tourism program sa probinsya sa Sugbo, i-reprogram ni Governor Pamela Baricuatro aron mo pahaom sa ilang agenda. May pambit usab ang provincial administrator nga nihinay ang gidaghanon sa mga turista gikan sa Korea nga mianhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitun-an sa administrasyon ni Gobernador Pamela Baricuatro ang reprogramming sa mga tourism programs sa lalawigan sa Sugbo. Usa na nini mao ang Suri-Suri Sugbo nga buot ipaundang sa pangatungdanan ni Baricuatro kay matud pa gasto ra kaayo. Sumapa sa provincial administrator nilang si Attorney Ace Dorano nga kinanambaguhon among programa aron mo pahaom sa priority agenda sa lalawigan. Samtang walay mahitabong pasigarbo sa Sugbo karong tuiga subay sa unang nahukman ni Baricuatro sukad pa kaniadto. Nasayran nga moabot sa 250 million pesos ang gigahin sa Kapitolyo karong tuiga alang sa duha ka mga tourism programs nga gimugna sa kaniadtong administrasyon. Apan, mahimong gamiton among pundo alang sa ubang tourism-related initiatives o dili mahimong ibalhin ngadto sa ubang mga programa. Naman sa budget nga i-reprogram nato pero also for tourism-related activities. Mo nga ang guidelines nato, that fund will be reprogrammed and will be allocated to the 4 pillars of tourism development.
So katong cultural activities, ang katong tourism frontliners training, tourism facilities improvement, and then promotions, tourism promotions. Hinuon wala nila gipadapli ng turismo ubos sa administrasyon ni Baricuatro. Apan ang hagit nga nakita ni Durano, kinsang kanhi Tourism Secretary, mao ang pagkunhod sa gidaghanon sa mga taga South Korea nga manglag sa Sugbo diin ni menos kini og 18% ning tuiga. Usa ang South Korea sa mga sagad nga manglaag sa managlaing lugar ning probinsya. Human na paglantawan ni Durano nga mas kusog ang tourism promotions sa mga silingang nasod sa Asia, kinahanglan nilang sundon ang diskarte aron di mabiyaan. Part sa reason nga nung Vietnam, Vietnam is really very aggressive now. Part sa ilang aggressiveness ang ilang pricing. Atong gitanaw nga ilang 4 days, 5 days package to Vietnam from Korea is only half the cost of our 4 to 5 days package to Cebu. Ikatakda gipahigayon ang meeting sa Provincial Tourism Council karong Hulyo 30. Diha natukion ang mga tourism initiatives gikan sa Kapitolyo ngadto sa ilang mga stakeholders, una pa ipatuman sa hingpit. Gian Navarro, CCTN News. Business Permit Licensing Office nakakabot na sa ilang target nga 1.5 billion pesos nga koleksyon sa buhis. Samtang joint inspection sa mga establishmento sa syudad sa Mandawi, ikataktang ipatuman karong adlaw. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Naapalang sa ikatulong quarter sa tuig, apan nakabot na sa Mandawi Business Permit and Licensing Office ang ilang target nga koleksyon sa buhis nga moabot sa 1.5 billion pesos. Ang 1.5 billion mao ang susama sa kinatibuk-ang kantidad sa koleksyon miaging tuig. Dakong bahin sa koleksyon, ang tax gikan sa mga dagkong mga negosyo naglakip sa mall ug brewery. Gitarget nila karon nga moabot sa 1.6 billion ang koleksyon sa tibuok tuig. Subay niini, matud ni Attorney Lizer Malate, ang pangu sa BPLO nga gikatakdang sugdan karong buwan na ang hiniusang inspeksyon sa mga establishmento. Kinilang kuban sa BPLO, Office of the Building Official ug City Assessor. Matud ni Malate nga karong simanaha aduna sila ipahigayon nga meeting aron mahatagan og schedule og prioridad nga mga establishmento. That will be very soon kay ang among gibuhat karon nag-inventory sa mga identified nga types of businesses and buildings that we will be otherwise bisag asa lang. Tinguha nga masuta kung nakatuman ba ang mga establishmento sa mga requisitos sa mga business permit, building permit o real property tax. Ang inspeksyon kabahin sa executive order ni Mayor Tadeo Junque Uwano aron hingusgan ang pagpatuman sa function sa mga buhatan. Gipasabot ni Malating ang inspeksyon dili pagpanghadlok sa mga negosyo apan pagtabang kanila nga makatuman sa requisitos aron legal ang ilang operasyon. So mao na nga ato ang gitanaw how we can balance that regulation and also the ease of doing business nga matabangan po sila. So dili may nga nga mangkuan madayon may in fact if we identify these establishments amo nga matabangan sila to process. Ang Mandawi adunay 16,000 ka mga negosyo apan aduna lang sila itino nga prioridad sa inspeksyon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, duha ka mga pulis nga naangon sa pagtubag og alarma gipasidunggan. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7, makakasuing panayong isuway at taganong katinawan, pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Abang ka ninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I
sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Di siya kumutuog na Ginoo. Ano magulo ng bata da? Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamatuoran nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Balik sa atong mga balita, duha ka mga pulis nga naangol sa managlayang operasyon sa Central Visayas. Gipasidunggan sa Police Regional Office 7 ug gitauran og medalya ng kagalingan. Gidayeg ang mga pulis sa hepe sa PRO 7 tungod sa ilang bayanihong buhat. Ang kasayuran nihatod ni Arnold Bustamante. Duha ka mga police personnel sa Police Regional Office 7 ang ipasidunggan human sa gipakita nga kaisog atol sa ilang trabaho. Ang duha ka mga pulis ang ipangtauran og PNP Medal of Merit kon medalya ng kagalingan mao silang pulis sa Patrolman Rembrandt Sabandiha nga sakop sa Sawang Calero Police Station 6 sa Cebu City Police Office ug Police Staff Sergeant Neil Talye sakop sa Compostela Municipal Police Station sa Cebu Police Provincial Office. Si Sabandiha gipostil kini makatulo ka higayon sa armadong lalaki sa Dalan General Hines Barangay Sawang Calero alas 4:15 sa buntag nitong Hulyo 16, 2025. Apan naluwas siya sa iyang gisulob nga bulletproof vest. Mihimo og follow-up operation ang kapulisan sa Sawang sa insidente sa pagpamusil sa Barangay Suba. Din ang suspitsadong armado mo'y gitudlo nga responsable sa krimen. Human mapusilan si Sabandiha, mibawo sa pagpusil ang mga pulis nga may resulta sa pagkaigo sa suspitsado nga daling gidala sa Cebu City Medical Center apan gideklara kini nga dead on arrival. Si Sabandiha nakaangkon og bunog og garas sa dughan mugna sa impact sa bala nga nigo sa bulletproof vest. Nga kung wala pa kini, hayan makabsan gyud kini sa kinabuhi o gidala siya sa Regional Medical and Dental Unit 7. Lakip sa gihatagan ng pasidungog mao si Police Staff Sergeant Neil Talye sakop sa Compostela Municipal Police Station. Si Talye may responde og domestic disturbance alarm niadto ga Hulyo 17, 2025. Human nireklamo ang usa ka babaeng biktima. Apan siya nga pag-abot sa dapit, iyang nasugatan ang suspitsado nga nag-wild. Sa dihang ginaunta kini nga dakpon, human nga nagpaila nga pulis mikuha og bato ang suspitsado ug gabuton ta nga ilabay nga to kaniya. Tungod ini gidubog ni Talye ang maong suspect nga niresulta sa ilang pagkaangol ug bisan sa naangko ni angol, nahimo pagyapon niya ang pagpusa sa suspitsado gamit ang ihang kusog o gidala sa police station. Tungod sa mga bayanihon nga lihok, gidayeg sa hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga si Police Brigadier General Rodrigo Manana ng iyang duha ka mga personel. Angayan lang matud pa kini nga ilhun o pasidunggan, gumikan kay gihimo nini ang angayan nga himuon isip tinugyanan sa balaod bisan nabutang sa kakuyaw ang ilang kinabuhi. Ang gitaod nga medalya pagpamatuod gini sa kaisog ug kamabayanihon nga serbisyo nilang Sabandiha og Talye nga parehan pa nga nagpaalim sila mga samad nga naangkon. Arnold Bustamante, CCTV News. Police Regional Office 7 misugyot nga tun-an pag-ayo sa mga magbabalaod ang tinguhan ni Senador Robin Padilla nga himuon ng GIS anyos ang mahimong mapasakaan og kaso. Gikan kini sa 15 anyos pataas ubos sa kasamtangang juvenile justice law. Ang kasiran natod pagbalik ni Arnold Bustamante.
Sa kasamtangan nga Republic Act 9344 kung nailangan Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, ang edad nga mahimong nga mapahamtangan sa mga banaod mao kadto nagpangidaron og 15 pataas gumikan sa kadaghanan sa mga kaso nga naglabigit sa mga minors din ang labing bag-o katong krimen nga nahitabo sa dakbayan sa Tagum, Davao del Norte nga gipatay sa tulo ka mga tulisan ang 19 anyos nga babae sa sulod siyang balay. Ang mga nalabigit nagpangidaron og 17, 15 o 14 anyos nga pulos gitudlo sa mga saksi nga may naghimo sa krimen. Tungod nini gibanhaw ni Senador Robin Padilla ang pag-usab sa kasamtangan nga Juvenile Justice Law ug muhimo siya og balaod pag-ubos sa edad gikan sa 15 ngadto na sa 10 anyos ang mamahimong mapasakan og kaso kung makahimo kining krimen. Alang kang pulis sa Colonel Kimberly Molitas, ang bagong hepe sa Police Community Relation sa Police Regional Office 7 nga kinahanglan nga tun-an pag-ayo sa mga magbabalaod ang bagong gipasar nga balaod ni Padilla. Mato ni Molitas nga kung ang pag-ubos sa edad sa Juvenile Justice Law makatabang ba sa pagpakunho sa krimen, saglit ang kapulisan igo ra nga mopatuman sa mga balaod. Si Molitas usa sa mga pulis nga gitahasan nga mohimog research sa National Capital Region Police Office labot sa krimen nga kalamigitan sa mga minors nga dili mapasakaan og kaso tungod sa ilang edad ug tuod dunay daghang insidente nga nahitabo sa Metro Manila. So yung pagsasabatas po or yung pagbabago ng batas, sana lang ay ang gawin po ng ating mga nakakataas ay aralin mabuti if it's going to be something that would be advantageous or disadvantageous, especially to our young children, no? Kasi batas po yan eh. Ang sa parte po ng police ninyo, kung mayroon pong batas, ipapatupad po namin yan. But we just hope that it will be properly studied so that when it's really put out there and signed, when we implement it, it will be justice for anyone involved, specifically with that law. Gitugan sa pulis opisyal nga sa Tibok Kalibutan, ang Pilipinas na lang ang dunay taas nga pangidaron sa juvenile law. Sanglit ang uban nga mga nasod sama sa North America, South America ug sa Europe, 7, 8 nga na sa 12 anyos ang dili mamahimong pasakaan og kaso. Alang kang Molitas, ang 10 anyos pataas mo'y angayan nga edad nga pasakaan og kaso apan kinahanglan gyud kini nga tun-an pag-ayo sa mga eksperto. No, because around the world, we are in fact the only country that has 15. Most of the countries are 8, 10. You can look at this. This exists. These laws exist in Europe, US, even in Latin America. They go as far as 8 years old and they can convict a child. So mataas po talaga yung sa atin. I know this because I also did research on this. When the first proposal to lower the age was put out at the National Capital Region. So nag-consult po sila sa amin. So alam ko po na yung batas ng ibang bansa mas mababa pa kaysa sa atin. 10 is already parang median na siya. The other countries would have 7, 8, 12, yes po. Ihago pinaw ni Molitas ang gihimo sa Carbon Police Station 5 sa Cebu City Police Office nga dunay programa sa mga minor nga kini mao ang Children Haven. Sukad nga gipatuman ang mao nga programa, daghan sa mga badlungon nga mga bata sa Carbon ang nadisiplina pinagisaabag sa mga stakeholders nini. Tinguha niya nga himuon kini nga matang sa programa region-wide tungod kay mausab kini ang iyang gihimo dihang siya pa ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Zamboanga. Arnold Bustamante, CCTV News. Pagminos og 1% sa taripa gikan sa Amerika alang sa mga produkto gikan sa Pilipinas, gihangop ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Samtang gidapit niya si US President Donald Trump sa pagbisita sa Pilipinas sa umaabot. Ang kasiran hatod ni Crystal Joy Pelerca. Makatabang alang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 19% nga taripa alang sa mga produkto gikan sa Pilipinas nga moabot sa Amerika. Mas ubos kini og 1% gikan sa kaniadtong 20% nga gipahamtang ni US President Donald Trump. Kini mo'y resulta sa nahimong panagkita nilang Marcos Jr. ug Trump sa Amerika og gihulagway nga nahimo kining mahinungdanon. Mato ni Marcos Jr. nga dili tanang mga produkto gikan sa United States nga moabot sa Pilipinas ang makakuha og zero tariff. Subay kini sa nasabutan nilang open market uban ang United States nga mo'y deklarasyon ni Trump. There's more to be spoken about with the United States concerning the tariff rates and our trade deals. So that I think is so we have a 19% rate coming from for imports coming from the Philippines into the United States. And however, comparatively speaking, we are still doing more. They told us that it is because of the special relationship
between the Philippines and the United States. Tungod niini, lauman nga pakusgan pa sa Pilipinas ang ilang pag-import sa pipila ka mga produkto gikan sa Amerika. Ilabi na ang mga tambal aron himuong mas barato ngadto sa mga pasyente. Isip bugti, gidapit ni Marcos Jr. si Trump nga mobisita sa Pilipinas sa umaabot. Ilabi na nga mahitabo dinhi sa nasod ang Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN Summit karong 2026. Samtang napaglantawan ni Marcos Jr. nga dili na kinahanglang ibalanse ang relasyon uban ang Amerika ug Pilipinas tungod kay nagpabiling gawas nun ang foreign policy sa nasod. Cristel Joy Felerca, CCTN News. Nakuha sa mga disaster responders og Department of Environment and Natural Resources 7 ang usa ka bitin nga nawala sa lungsod sa San Fernando. Sulod sa pipila ka adlaw gipangita sa tag-iya ang reticulated python nga anaa sa 5 metros ang gitas-on human nakabuhi gikan sa iyang halwa. Hinungdan nga nagpatabang si Provincial Administrator Ace Durano ngadto sa kadagkuan sa DNR-7 alang sa pagresponde. Matod sa San Fernando MDRRMO nga nakit-an ang baksan sa Bukirang Bahin sa Barangay Magsiko, kuyog ang Forest Ranger sa DENR-7. Sumapa ni Durano nga kinahanglang mabalik ngadto sa natural habitat ang matang sa hayop inay nga atimanon sa usa ka individual. So most probably naaman sa gyapon ay marag animal rights protection. So di man na pwede nga pasagdan lang. So either ila na ibalik sa iyang natural habitat or ila nang ihatag og kanang zoo or facility nga makagam sa bitin. Vietnamese national og laing 11 ka mga kawani sa Adora Beauty Clinic ang girunda sa PRO7 gipasakaan na og kaso ngadto sa korte. Mga produkto nga gibutang sa mga customer kung gibutang sa mga customer nang hatag og peligro sa panglawas tungod kay Y permit gikan sa Food and Drug Administration. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gipasakaan ang kaso sa Police Regional Office 7 ng usa ka Vietnamese national nga magitudlong at tag-iya sa Adora Beauty Clinic nga nibutang sa Sentro Maximo Building, Hacosalim Street, Barangay Kugod Central, Ramos sa Siyudad sa Sugbo sa kanapasan sa Republic Act 9711 kun Food and Drug Administration Act of 2009 ug Republic Act 2382 kun Medical Act of 1959. Lakip na ang 11 ka mga staff niini human masuta nga migamit kini og mga produkto sa pagpainhan sa dagway nga dili rehistrado sa FDA. Mato ni Police Colonel RV Paraon Boyno, ang spokesperson ni Police Brigadier General Rodrigo Marana ng hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga nahitabo ang pagpangronda sa Adora Beauty Clinic tungkol sa reklamo sa tulo ka mga customers niini sa diyang nabantayan nila nga walay label ang mga beauty products. Lakip na ang mga tambal nga gidapat sila nga pagpainhan sila nga mga dagway. Nasuta usab nila nga dili mga lisensyado ang mga doktor ug nurse ang muhimo sa cosmetic procedures sa mga customers nga nakahatag og kabalaka kanila. Illegal operations po, nagpo-pose sila ng significant risk, including yung life-threatening complication po. Imagine po yung mga improperly administered na cosmetic procedures at saka unregulated po na gamot na nakumpiska. So, ang top priority pa rin po ng Pro7 is yung safety po ng community at ng mga Cebuanos po. Ibutyag ni Boyno nga ang gihimo sa PRO7 mao ang seguridad sa publiko, ilabi na sa mga Sugboanon nga makagamit sa mga produkto sa mga beauty clinic. Nalarma ang kapulisan sa dihang ilang nasayran nga dili registered doctor o nurse ang nag-administer sa cosmetic procedure. Giangkon matod pa sa mga trabahante nga wala sila eskwela nini nga matang sa trabaho, sanglit ang ilhaga kasinatian lang o experience sa pag-asikaso sa ilaga mga customers. Delikado po talaga itong yung hindi professional yung nag-a-administer sa'yo tapos yung gamot ay unregulated, life-threatening po ito. Giawhag sa kapulisan sa Central Visayas kato mga customer sa Adora Beauty Clinic nga nabiktima nga mudangop sila nga buhatan alang sa dugang nga mga kaso ilang ipasaka. Nagtuo si Bueno nga doon na daghan ang nangahadlok human sila nakapainhan sa mga beauty clinic. Lakip sila nga gipangsusi sa pagkakaroon kung pila ka branch sa mga beauty clinic sa Central Visayas aron ila kining isunod sa pagronda. Gitanaw sa PRO7 na posibleng papasaka og
gidugang nga kasong anti-dummy law batok sa Vietnamese national. Sanglit wala nimi angkon nga siya mao na nag-iya sa mga beauty clinic apan ang mga trabahante niini siya ang gitudlo. Samtang giklaro sa kapulisan nga dali pa mamahimong nga makabalik sa ilang operasyon ang mao nga beauty clinic. Sanglit mamahimong mag-atubang kinig laing nga kaso kung ila kining buhaton. Nagtuo si Bueno nga dako ang posibilidad nga manginlabot ang kagamanan sa dakpay sa Sugbo. Ilabi na ang Business Permit and Licensing Office tungod kay walay permit sa FDA ang mga produkto niini nga gigamit sa mga customer. Arnold Bustamante, CCTN News. Mosunod, 42 anyos nga ama-ama nga gireklamo og pagpanglugos og minor de edad gisikop kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Press Briefing, midweek reset, real talk, from headlines to hot takes. This is Press Briefing, the show that has it all. Midweek, we cut through the noise and bring you the stories that actually matter. News, views, insider scoops, straight from the source, right from the horse's mouth. Politics, public issues, community concerns, and controversy. We break it down. No filter, no filler. Press Briefing. Sharp, fearless, always relevant. Brought to you by the Cebu Press Club. Beyond the headlines, we are Cebu's voice. We are the voice of truth and reason in every town, in every season. With pens of light, we draw the line for justice, peace, and story spine. Cebu Press Club, our banner flies beyond the noise, beneath the skies. Integrity, our steadfast. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Balik sa ato mga balita, 42 anyos nga ama-ama nga gireklamo nga nilugos sa iyang 14 anyos nga stepdaughter nasikop sa kapulisan sa Lapu-Lapu sa hot pursuit operation niadtong Lunes. Nidangop ang dalagita sa kapulisan pipila ka oras human gibuhat sa suspek ang krimen. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Felerca. Nasikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gireklamong 42 anyos nga construction worker nga gikatahong nilugos sa 14 anyos nga babay nga anak sa iyang live-in partner sa Angasil, Barangay Mactan pasado alas 11 sa gabi niadtong Lunes, Hulyo 21. Ang 14 anyos nga biktima uban ang iyang igsuon nidangop sa Police Station 2 pasado alas 9 sa gabi niadtong Lunes aron ireklamo ang iyang stepfather human sa hilabti kaduha kay gayon sa maong adlaw. Unang higayon hitabo pasado alas 4 sa hapon samtang siya natug ug nasundan kini pagka alas 6:20 sa gabi.
Tungod niini, nipahigayon og hot pursuit operation ang kapulisan ug malampuso nilang nasikop ang suspect sulod sa panimalay niini. Giangkon hinuon sa suspect nga si alias Ramil nga iyang nahilabtan ang iyang stepdaughter apan sigon pa niya nga nagkasinabot sila ato sa maong higayuna. Bukat mo kami may nagkakabot ato, ma'am. Sabot ako may ato nagsabot ang kasabot may ato niya. Ito na gayuna niya. Kakuan sunod wa naman ko nag-ingon siya. Ingon siya nako nga di na nato usbon. Dugang pa niya nga kaupat ka higayon na kini niyang nabuhat ngadto sa anak sa iyang live-in partner. Unang higayon na hitabo ni adto pang tuig 2023. Samtang ang 50 anyos nga inahan nga usa-usab ka construction worker nibutyag nga dili siya makatuo sa maong panghitabo. Diha na lang siya makaibaw sa mga igsuon sa biktima human mitugan ang iyang 14 anyos nga anak ngadto sa uyab niini nga mao na usab ang nagpahibaw sa mga igsuon. Sigun usab niya nga ang suspect gitahod na isip amahan sa iyang 8 ka mga anak. Ilabi na gyud ang maong 14 anyos nga iyang kinamanghuran tungod kay 5 ka buwan pa kini sa dihang nagpuyo sila sa suspect. Dugang pa niya nga wa usab siya pagduda sa linihukan sa iyang live-in partner. Pernalay mo kumpanya ang ginabawan mo. Pero wa sa gumagdahon po ba nga yung mga anak siya sa mga anak kayo. Blind sa ko kayo kay iguli na ko may kay siya. May kay siya magtagad sa akong mga anak. Kaganihang buntag, nipasaka na og kaso ang pamilya sa biktima ngadto sa City Prosecutor's Office. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga duha ka ihap sa kasong rape pa lang ang napasaka. File sa karon, inquest is 2 counts pa lang kay considering kani siya is inquest proceeding man, meaning warrantless arrest siya, nadakpan siya right after sa nagtabo ang krimen, manang inquest ang proceeding, then tanaw dito ka pila na hitabo kanang adlaw para mahugsa sa hot pursuit operation. Dugang pa sa spokesperson nga kung mahinumduman na sa biktima ang insaktong petsa kung kanus ang nahitabo ang paghilabot kaniya ni adtong nilabay nga higayon, posible pa kining maapas aron madugangan ang ihap sa kasong rape nga gipasaka batok sa suspect. Crystal Joy Felerca, CCTN News. 15 anyos nga lalaki na palgang wa nay kinabuhi sulod silang panimalay sa Barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganiyang buntag. Gituohang nagkutlo siyang kinabuhi ang biktima gamit ang armas sa iyang amahan nga usa ka aktibong pulis sa Dakbayan. Ang kasayuran hatod pagbalik ni Crystal Joy Felerca. Wa nay kinabuhi og naligo na sa iyang kaugalingong dugo sa dihang napalgan ang usa ka 15 anyos nga lalaki. Sulod silang panimalay sa Marigondon proper, Barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu, alas 5:30 kaganihang buntag. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, gituohang nagkutlo siyang kinabuhi ang biktima nga usa ka tinunan sa grade 10 tungod kini sa nakit-an nga kalibre 45 nga pistola tupad sa iyang pateng lawas ug aduna kini sa Madpinusilan dapit sa iyang tuo nga dunggan. Initially walay foul play gyud nahitabo initially lang considered naa sa katong suicide note sa iyang uyab, sa iyang para sa iyang papa, sa iyang pamilya, kuan gito sa bata. Iyahag itong kagustuhan mo may tubo. Ibutyag si Lieutenant Colonel Torres nga ang maong armas gipanag-iya sa amahan sa biktima nga usa ka aktibong pulis sa LCPO. Personal kini nga armas sa mong pulis ug aduna kini lisensya ug kumpleto sa dokumento. Gibutang kini sa usa ka locker ug gikandaduhan apan base sa investigasyon sa kapulisan, gilungkab kini sa 15 anyos aron iya kining makuha. Dugang pa sa spokesperson nga sa wa pa ang mong insidente, nakasukan samahan ang mong 15 anyos. Namaymayan lang gyud sa ginikanan nga medyo nadugay uli. To nistoryahan kinapay klase pagkaugma, dapat dili magsigig adtos barkada, makadlaw na mauli, then mo to naabot sa point nga nato. Siguro sab ni Lieutenant Colonel Torres nga lakip usab nga imbestigahan ang amahan sa mong 15 anyos kung wa ba kini tulubagon sa nahitabo sa iyang anak. Kahit sa papa, do mo conduct yung tag investigation sa ato ang S7 to determine kung naabay siya liability, criminal o administratively, ang amo ang investigation ang mo conduct anak. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Gidawat ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang hagit ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte nga magsinumbagay na lang. Gihulagway ni Torre nga mas mayong ipahigayon na lang kini pinaagi sa usa ka charity boxing match sa Kauluhan aron matabangan ang mga apektadong sa hanging habagat. Kini mo'y tubag sa hipi sa kapulisan sa nasod human gihagit ni Duterte pinaagi sa iyang vlog nga magsinumbagay sila.
Matod sa kasamtangang mayor nga testingan lang niya unsa ba kaisog ang PNP chief o pamatud-an nga dili talawan. Mahinumduman nga nangunay si Torre sa pagtunol sa warrant of arrest ngadto kang kanhi Presidente Duterte mao nga gibalhog siya sa International Criminal Court sa Netherlands. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, sangton ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.